usa ka terminal complex sa nganaymutan kini mga higala Daplings Dalan sa mismong entrada sa Amihan Public Beach mga higalas Barangay Dahican sa syudad mga higalas Mati. Ang maong proyekto gisugdan kuno gama panahon mga higalas nakalabay nila nga administrasyon dito mga higalas Mati City. Ganag kantidad kini mga higala aduna kini program of works sa iyang program of works aduna mga higala kantidad nga 6 million hapit dahil ni 7 million kay 6.9 man dahil ni no? 6,904,535.58 mga katropa. Katropang Arnel Cortez. Alam mga higalas paggama sa naasoy istruktura o gikan kini mga higalas sa loan pinagis Land Bank of the Philippines isip source of funds ni anyway. Bullseye! Bullseye! Paldo-paldo gyapon ni ba? Sa pagpanubay mga higala sa XFM News, makita mga higalas maong karatula nga January 7, 2025, gisugdan ang maong proyekto. Dugaya po nahuman ng kawayaan na. Binuang na istoryahan. Og target kining mahuman sunod bulan mga higala, February 10, 2026. Oh, hapit na. Hapit na mo siya. Basin ang luna mo'y nakamahalan ano? Kamo mga higala, makaya, tanaw ninyo, 6 million ka na dong? 6 million budget na ba? Grabe. Nawara ko na, saan din mahal din kawayan na sa Mati di ay? Purbida, no? Sa pagpanubay mga higala, no? Matod pa din nga na nakugang no ang mga taga-Mati mga higala gumikan kay dili nila maisip-isip nga mo abot mga higala sa bisag kinsa naman bisag kinsa siguro patanahon ba no dili nila maisip-isip kuno mga higala nga mo abot mga igsoon sa 6 million ang istruktura mga higala nga inyong makita karon sa atong mga screen mga katropa. Bullseye! Bullseye! Dugang pa mga higala nga usa sa sumbanan aron makakuha may higala kontrata ang usa ka building o project contractor o proyekto nga iya sa gobyerno mao ang gitawag nga net financial contracting capacity. Ginasuta kini mga higala sa hingtong ng ahensya sa gobyerno panahon sa bidding aron nga masiguro ang kontraktor adunay igong kapasidad sa paghuman sa usa ka infrastructure. Unsa di ay project ani? Unsa di ay ang kontraktor ani? Ngano nagka-problema man siya may higala sa iyang net capacity. Kay basin di gid siya mga higala kontraktor ni. Kini bang gitawag nila nga kung ano ni? Healthy contractor o construction healthy no? Nga nakapaskil mga higala des karatula. Unsa pud kay kapasidad ani mga higala kun iyang NFCC ba? Og aduna sa pangutana kung wala ba ni ini gipasabkon ang maong proyekto ni dapat masayran dia. Bullseye! Bullseye! Isa nis mga example mga higala, example lang ni. Side bit ko lang ni mga higala para sa inyo ha. Kaya pagpakita mga igsoon nga grabe ning mga proyekto. Nag-alam man ni mga higala og kabulgar sa pagkakaron, no? Wala sila mahimo diri mga higala gawas pagdawat sa kamatuoran. Bullseye! Bullseye! Kanilat-an man gyud pod ni mga katropa masilip na ni. Dali ikamo kuno ba? Kamo nga naglantaw di mga higala. Mukabat kaha na. Mukabat kaha na og bisan man lang 1 million.